Human sa tulo ka semana nga pagkasuspende sa klase sa Simbangon Elementary School sa Lamitan City, Basilan tungod sa armadong panagbangi, balik classroom na kagahapon ang mga pupil ilalom sa Ministry of Basic Higher and Technical Education Peace Initiative and School Activity. Gipangunahan mismo ni Lamitan City Schools Division Superintendent Mayra Burham Mangkabong ang gipahigayong flag raising ceremony sa 108 ka mga pupil, kauban ang ilang mga ginikanan, sundalo, pulis nga gipanguluhan ni Lieutenant Colonel Arlan de Lompenes, representante sa Lamitan LGU ug mga barangay official sa Simbangon. Kahinumduman nga gisuspende ang klase tungod sa armadong komprontasyon ni adtong milabayng bulan. Ug misamot labaw pa ang tensyon ug tumang kahadlok sa mga lumulupyo dihang giambos si Kapitan Jalal ni adtong Abril 3 sa highway sa barangay Maloong, San Jose, kung diin nasamdan si Kapitan ug namatay ang driver ni ini. Ug sa subling pagbalik sa klase, dayag ang kalipay sa mga estudyante dihang misulod na sila sa ilang tagsa-tagsa ka classroom. Gipailalom gilayon sila sa psychosocial debriefing sa mga nurse sa Ministry of Basic Higher and Technical Education Lamitan City Division. May pasalig si Dr. Mangkabong sa mga ginikanan nga ang edukasyon sa kabataan magpabilin niyang prioridad ubos sa iyang pagdumala sa Division Office. Matud ni Mangkabong, ang mga MBHT ilamitan lang ang adunay Peace Initiative and School Projects sa tibuok BARM. Misaad usab ang militar ug PNP Lamitan nga himuon nila ang ilang responsibilidad aron magpabilin ang kalinaw ug kahapsay sa barangay Simbangon. Atol usab sa pagbalik sa klase, nang hatag og grocery pack ug bugas ang LGU Lamitan sa mga bata ug residentes sa lugar. Sherry May Gonzalez, Newsline Philippines, Basilan Province. Stay safe.